Welcome to my channel, Bulag Vlog. Gawas na po ko og balay kay maghulog ko og wifi para maka-online, maka-YouTube. Okay, let's go. Magbaklay na po ang bulag para maghulog og wifi. Mao ni ang akong ginabaktas kada adlaw para makahulog og wifi og maka-online. Tungod kay layo og balay tungod kay layo sa wifi ang among balay. Kailangan mubaklay pa og layo para lang maka-wifi. Ambot ba ning lugaran ning anong wala joy ka signal sa data? Nagasalig lang ang mga nagpuyo diri sa piso wifi. Gani ang tag-iya sa piso wifi diri daghan na jud siya kwarta tungod kay daghan kaayo nga piso wifi iyang gibutang diri nga lugar. Kung mag-harvest sila og coins gikan sa buntag, hangtod na pagkahapon usahay magabin-an pa sila tungod sa kadaghan sa ilang harvestonon. Ang uban naman, kung wala sila ipanghulog sa wifi, muadto sila sa bukid para lang signal magdita sila tungod kay kusog ang dita kung musaka ka dito sa ibabaw sa bungtod. Ako naman kung wala na ko'y panghulog, wala na'y makahatag na ko og GIS para panghulog sa wifi, wala, tambay na ang akong cellphone. Tungod kay di man ko pwede magdita, dili man ko pwede mukatkat dito sa bungtod kung wala ko'y kauban. Tungod kay minus ang akong pananaw. Pero dinhing lugara nimorize na nako ang dalan sa matag adlaw lagi nga nagalakaw para lang maghulog sa piso wifi. So nimorize na ang agianan kung asa ang mga lubak-lubak. Tungod kay madagma ko kung nailubak ang dalan kay di lagi kay ko makaklaro. Minus lagi ang akong pananaw. Pero kaya naman po na ako mag-cellphone. Tungod kay ang cellphone hayag man so makita nako siya maulagi duol kaayo sa akong naong ang cellphone para mabasa nako ang mga litra. Kung mulakaw naman ko sa lain nga lugar, kinahanglan na adyo ko'y kauban tungod kay madagma ako sa akong gilaktan kung dunay mga lubak-lubak ang dalan or sa muadtog syudad tapos dunay mga hagdan-hagdan ang mga mall nga sudlan, dili pwede nga pasagdan lang ko maglakaw kay mahulog jud ko diha kay dili na nako maklaro ang hagdanan para sa ako plain lang tanan. Maskin ingon ani kalisod ang akong mga pananaw, nahuna-hunaan ako mag YT tungod kay gusto na ako nga malingaw pud ang akong kaugalingon. Kay kapoy pud kaayo kada adlaw nga naara ko dire gatuyok-tuyok sa amo ang balay. Kay ako man jud ang permanenteng mabilin dire tungod kay di naman ko nila pwede kuyog-kuyogon sa mataglakaw nila.
Kapoy kaayo magpaabot og hapon kung wala ko'y lingaw. Mauna nga nahuna-hunaan ako nga mag-whitey para malingaw pud ko. Og tuod man nalingaw jud ko sa akong pag-whitey. Maskin bag-o pa lang ko sa whitey tungod kay na ako'y daghan mga higala nga mga nagawayti pod. So malingaw jud ang akong kaugalingon nga di na ko mabantayan nga natapos na day ang adlaw, naghapon na day pod. So makalingaw jud dako kay tabang para sa ako ang akong pag whitey. Ug unta suportaran pod unta ang akong channel kay nangandoy pod ko nga mamonetize para naman nga malipay pod ko nga ang akong gibuhat nga nagbunga na puslan kaysa nagsigir ako cellphone nga walay pulos. Og nangandoy pod ko nga unta moabot ang panahon nga na ako'y sariling wifi para dili nako magsigig baktas-baktas sa kadalanan. Siguro kung mamonetize nako puhon makapataod na jud ko og wifi. Layo-layo gyud ang akong ginabaktas sa matag adlaw. Pero at least nindot pud ni kay para ma-exercise ang sama nako nga minus og pananaw. Kanang mga green daw makatabang daw na siya sa akong pananaw. Dili man gud ko pwede mag-eyeglass tungod kay ang akong mga mata dili na pwede tauran og antipara. Bisan pa nining tanan sa akong sitwasyon, nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo tungod kay ana pa ko'y pananaw gamay. Ako kining ampingan kay at least makakita pa ko og gamay. Medyo layo-layo jud ang akong baklayon sa matag adlaw. Pero agwanta lang kay wala man jud wifi dito dapita sa amuang balay. Og hapit na jud ko muabot sa piso wifi tungod kay ani-an ako sa ilang tugaran. Ana ang ilahang mga halaman, mga nindot kaayo, walay green jud siya. Kung ang halaman lagpad daw og dahon, swerte daw na sa panimalay. Matud pa sa mga katigulangan. Kanindot aning balayan ni tungod kay mahilig sila sa mga halaman nga lagpad og dahon, ana pay mga saging-saging. Lagpad yapon siya og dahon. Og uban pang mga tanom nila anaa nindot siya tan-awon. Ang panimalay maskin payag lang siya basta daghan og mga tanom nga mga halaman nindot ang imong pagginhawa. Kadaghan sa ilang mga tanom anaa mga lagpad og dahon tuapay lubi. Og uban pang mga tanom nila anaa pay mga saging. O kanindot kadaghang mga
halaman or bulak ba ang tawag ana nga anaa sa ilang tugkaran. Og naabot na jud ko sa piso wifi, diri ko maghuhulog og coins aron maka YouTube nako. Diri ra pod ko ga tambay-tambay samtang mag online ko, mag YouTube ko. Kay dili man makaabot sa balay ang koneksyon. So karon kay nahurot naman ako og gamit ang akong time sa piso wifi. So muuli na pod ko sa balay. Og diri na lang kutob, daghang kaayong salamat sa tanan nga nag-support sa akong channel. Thank you for watching. Hangtod sa sunod nga video na pod. Bye bye.